Yan sa inyong alagad si Kanginan, Trifon Morales, and then, may parte na sa mga ko dili si Juan ni Tayed, o mga kabano na mo ni Tulumanon, kung ako ang pasultiyon. Okay, asap kita, always say a prayer. Muna importante, ang atong papanilangin nito sa labang magagawang Lord. Thank you kayo sa mga gihata kayo ng mga grasya, yun, matag adlaw. Thank you, Lord. O salamat sa Lord, salamat sa kayo sa imong ipagkata ka na mo kalinaw sa tibok kalibutan. Thank you, Lord. Okay, mo ka na mong ipangindoy, kasi sa katawan yun na magmalinahon ang kalibutan. Thank you, Lord. Salamat kayo sa mga grasya. Okay. Bueno, dito maglangan ang sotang pukurot mga tagan ng pagtagad. Pinida kinis usa ka lalaki nga napatago lang sa nga Bunjing. Kini ba duwa sa radyo ni Ray Arellano. Nagsuwan ang atong singer si Bunjing. Ako problema bahay ni sa kong asawa, mga kusog kayong nukmat, oy, naunsaw ni bayhan na taon. Unya, nagkapait ra ba? Kay bisan way labot, apilong sukmat. Ano problema kay ko, oy? Aron ninyo, gimasabtan ko nun sa mga panghitabo, no? Inaniyon ako pagsugod, ha? Samtang naglingaw-lingaw, mis kong kumpare si Pre Antoy. Ay, pre! Pre, Bunjing, pre, Antogin na, pre. Kay musika ni Musyon lang kung ni Muskanta, pre. O sa second emotion ba? Second voice tingali na, pre. Oo, silingan na, pre. Mo ba? Kandakan biya tao ni mo, pre. Okay, dar ka! Si Matel ba itong taon? Kani, ay. Tukataran ulo na ba, wa? Ay, tandan, one shot, pre. Arebe, shot. Oh, saan yung baso ay plastic mo eh? Plastic daw. Bungo lang. Okay. The best niya. Sara. Yan, ka. Ay, alisto! Doon ay mga asawa, way pagtagat sa bana, labi na ang bana, walay trabaho! Katanon niya singkahan, labayon pa sa pinggan, kay kundutan mo lalo ang kaunay na hibawan. Subok kay way trabaho, magpailog lang di sagod sa... Kana mo yung ipamot, di mo? Kay subok man sa palad, nga iyang naangkon mo dupulag, paot o giloom lang intahon. Ay! Kinabuhing alao, basta wa kay trabaho. Kutubra kas gakot, bisan kag magunsa, basta wa kay trabaho. Buntagot tuong hapon, ikay kusinero. Puno na ganin? Kusinero, ida labandero, pananglit magkalisod, mahardinero. Puno na garden, puno na garden. Ay, tatala pa. Kung doon na kay trabaho, pinangga ka kaayo, at pagpunot sa kasabangabum! Ho! Muli kay atasaw, magdudang na mabay, pangitaan kag pahagi, aron ikaw maapiki. Ay! Ulya na yung apas-apa. Apas! Malukop lang o duda. Kung may istorya ka, labi nagbabay ang imong ka-istorya, kung tayong sabay-sabay, busudlot ang mata. Maukan na'y asawa ng mga sumayan, andiro lang ang mana, aud sa nga tanan. Maukan na'y asawa na wagyo'y kumpiyansa, nawadaan sa palabra. Palabra di yun, no? Untang sa inyo ganda sa tabi. No, lingaw na tayo. Bunjing, ikaw panuhaka ka ba? Bata ko, di ka nagdako. Pre. Ang ano ko tao na ya? Ingon ka hanggawa ka, at tuwas ilang tanoy. Di ka maligangan hilagi. Tanoy magyapon ni bro. Balihod lang di nga. Baka ko juga dako bisa masahod, baka ko kita. Bakakon, tanoy antoy mauro na. Pauli sa ato, ha? Pabina sa ako, Pauli sa ato. Nguler lagi ko. Bantay ka, ha?
Kuwato ka sa bay ha. 30 minutos. Di ba ka maabot dito balikon ka dinhi ug ani ti ka kulatahog usa ka oras ha. Si Ajong, mutis ba? Ay, buli, Ha? dili, buli. Bantay bitaw ha. 30 minutos. Di pa gali ka mauli sa bay balikon ti ka nganhi. Pakit-una ko ng mga amigo nimo kung unsaon ta kapagkulata. Ug nahibaw na ka unsay sunod nga mahitabo nakasabot ka ha? Oh, sa 30 minutos bunching ho, 30 minutos. Unsa kay sunod may tabo? Porbida. Pre. Pre. Saman tagay pa ta, pre. Saman. Kadiyan pre. Tagay. Saman. Magkinuktos ko kadiyan pre. Okay, kadiyan ta. Kuan pre. Kaysa ka. Tiwas tagay di na. Kadiyan. Kakak pre kanaw. Unsa bida kakakot taon dili ya. Muli lang ko kadiyan pre. Okay bida way uli. Dahil kang sino siya, bali yung nawa to, bali gusto ka to. Igutos kong kumo, porbida. Pero sawa lagi, kaya sawa mo na tuloy kayo, no? Mga na na, pre. Waki gihimong kuan disciplinary action. O sa disciplinary action di taon, pre. Dukla! Ano kung gingo, di mo sawa, bra, di mo na maimbo. Manimo. Nya, 1 is to 5 man yung dukol. Unsa pre? 1 is to 5. Usa akong dukol, nya, baw sa kalima. Ito yung pagkakindot. Day! Goy! Bida gadali, galitan, unso. Tuo ko taigkas ka na ko. Ha? Sakito to, day. Ikaw imo jud kong pakauwawan da. Pagkaawaw, di ka tao, day. Imo kong gipakauwawan sa imong mga amigo leche. Giusa, di ka pa pagkaawaw. Oh, kay ngano? Ha? Imo pa kong gipaapas-apas dito, ha? Imo kong gipaapas-apas? Day, anto ako dito, day. Apasa ko dito, sugo rin ka. Ah, basta. Muapas na gani ko nagpasabutan na nga imo na kong gipakauwawan kay ni apas na ko nimo dito. Bido, paita sa doon. Imo kong ipakawawan sa kong barkada. Nya, ikay, masangil nga ikay. Ako yung nagpakauwaw mo, perbida. Huwag mo tiga, tuhak ka dito. Ikaw sa, agay. Ha, tuhak ka di ay, tuhak ka di. Ayaw to na, bida. Gusto na. Naunsa ka, Bunjing? Ha? Lagi na eh, perbida. Ay, Nga naman ka? kung onay taon. Unsa may nakagrabe sa akong anak? Saon. Gusto kayo manunog yung mga anak ko eh. Ako, pugong lang yun. Pinanggam na ko yung mga anak. Oo, pinangga bitaw. Niya nga nung mireklamo man sa siyang gibuhat nimo, iyang gibuhat nimo, be. Kaya unsa diya yung gibuhat nimo, nga mireklamo ka man. Kuan, kanong loton ng anak mo na eh. Aw, karaan naman na. Ay. Kara. Karaan na ang mangulata. Ang akong gipaabot ka ng bag-o ba, Saan man? kanang iya ka nagong ihawon. Napakasakit to. Saan mo na yun? Uy, milagro lagi pre. Nanganhi ka. Ida. Sorry lang ko, pre. Sorry. Punya pre. Okay lang mo ani ka pre. Ah, basta bayad na. Tiwas. Basta sungon tangan di mga sawa pre. Tiwas ang isulti. Para bagi rin panagang man pre. Bisag panagang na lang untas buyag. Tuwang siya bay. Tuwang siya bay yung nanay. Amo ba pre? Sulti na pre. Sorti gamay, pre. Kaya kalaag ng taon ko. At kung kuno siya siyang nanay. O ay may nag-birthday dito. Nya, wala ka na pre. Wak ko na Ay mayo pre, mag-inom ka ta. Ay mayo. Sige, kuha tayo sa kahon. Kana na. Dai laging. Pabugnawa mi daan nag beer baby. Usa ka kahon ha. Kampare Bunjing. Berkol! Bagsik ka sa rin mo asawa pre. Bili po rin mo asawa. Mas bilib ko ni pare Bunjing pre. Kaya sa gibuhat siya nga asawa pre. Ay, mula lang siya gwa. Kuyaw kayo. Gwa ko doon, bida sa niya istorya. Ay, mula gwa ba? Mula gwa, mabukol ba? Hindi, lisod sa kayo ang ato sang sungagon sa kamot ng asawa, pre. Bakser ko kanya to. Ako siya, bakser na pero naundang lang. Oh ba? Mo ba? Anong lang man pre? Ang ako, pag-bakser niya, isog-isog to siya, turdakan. Lurat mata, pre. Mo ba? Mo diha. Nya. Mo na listen pre. Nga dili yun maayo nga magpataka lang tag panurjak. Dili, bro, eh. Bagsig lang nangangasawa. Sa dili, guwapa ng asawa. Pre na ako tabag niyo pre ha. Tabag, pre, tabag. Dali sa amin inom sa ko. Pre. Kuan pre ka na sulihi pre. Sultihe pre. Unsa may sikreto nimo pre? Sultihe siya. Kaya
Masaman, pre. May- Tiri ko. Ano ni pre? Sige pa, minaw jing kay. Tambag mo na yung pare-antay siya. Balawan nung mga kuna-kuna. Sulti rin, pre. Teng. Ako pre ba? Ako pa pre. Nakasabot kay ko anong imong sitwasyon pre ba? Kay sultihan ka lang pre. Sultihan. Tubaga, kindak sa Wala. Pud ko anak pre. Oh pre. Nakagi ko ano eh. May rin ang imo kay Xboxer na. Kato juga ako pre. Kay black belt ito sa taekwondo pre. Kuya ko. Di taekwondo gid. Di kabantay siyang patid. Ako to siya striking day. Porbida striking. Porbida kagwapa to yung asawa, pre. Asawa to nimo, pre, no? Oo. Ginilog to nimo. Kaya. Oh pre mo ti primero na ko asawa pre. Yan, bukin mo asawa. Nasa, kunik. Pre, Esa kita gubot pamilya pre kana. Tagsara pre. Ipa manis lang dongan pre. Sino ka to primero? Mo primero may kuya pre. Naliman ka la libong ko. Nagtapad lami. Ha? Magmidukol sa akong oh. Nya, nganong day, pre, ha? Na pre. Dukol ka? Na pre kana taas ang patid pre. Wa day, dukol nimo. Ay binuko kinsay kita sa akong oh pre. Siya di ay taas sa patid. Ang patid mo lang wa taas. Taas oy. Abtag ko una ko gid. Patay dito, dito dukol pre. Kuyawa. Balik na tambang pre. Balik na tambang ni mo. Okay, Sabi kita ba ka na, pre? Pag nato ni. Aga mabasa niya, pre. Pre, pabida. Ay, pabina dino. Dahil mabasa niya. Kaya ako may pugutan na kanino pre. Ko na tuloy ha. Pre, okay pre. Ingon na ning buhaton nimo pre. Saban. Ang mga ingon na god, simple magay very simple. Karang mga sabay ni kabot nimo. So na kay na sayon, but si. Sos, basic na kinan ako eh. Basic na kinan ako. Oh. Boy, sa mga na Basic ra, di man ka. Ingon na ni pre, Yaward ra. Ang style gud ani ra na. Bebe, sabi. Asa makauna lang pre. Bisan unsa nga sangka pre. Basta makauna ba, daog na ka. Mawam. Nya. Di man nagsangka, pre. Ay, maski na. Sa bangaga na ka, sa barang kita mas ginawa, sangka din na. Ay, wala ginay blema. Pre, wala blema. Ang imong buhaton mao ni. Saban. Sabi na ba? Bisik na kayo, bisik na kayo. Bisik na kayo. Unsa lagi bisik lagi. Ang buhaton ni pre, ikabot mo sa inyo. Kasabi din mga asawa pre. Oh, kasabi, maghagi. Balik ka sa ako mo. Ana din na. Bida. Nya, patay ko na, pre. Usampo yung yawan anak kong sawa. Wala, blema, magyawayawan ka. Nya, di man dadaan ako yaw-yaw niya, kaya di mo na bisik mo na. Wala kayo pre, magyawayaw ka pre. Kaya kanang yang yaw-yaw pre. Bawas na lang na. Gusto may una ng asaba. Hindi niya. Oh, di ba? Unya, pagkaman, siya. Oh, di bawas na lang iya. Oo, di, no? Oh, inap ka kidor. Kidot Daan na, pa kidot. ko. Muna buhaton nun, pre. Niguli ni mo sa inyo, pre. Oni na kasaba. Para ko, mga saba sa ni mo. Bawas lang. Okay. Okay kayo pre. Sakto kayo pre. Sakto. Kaya, pre. Suwain mo? Suwayin yun pre. Ako suwayan, pre! Ano yung nasubay? Uy, hayal man. Narinig na. Ana. Berakan sa kuan ni. Pero gamiton to na ako gitudlong pre antoy ako. Itong teknik ng gini kayo. Para di na kayo kumalkansi gamiton ko busy. Busy kayo nga gitudlong parentoy. Musol ko sa bahay. Agay, narasya. Kita ngayon sa pultahan mo. Lapos kong pranaw na. Nagruwat ako. Isoging ng yati na. Naghawa ka na ba? Mura magturong kasungayon ako. Bida. Di juga pada. Padool ko. Di ako siya dool. Padool ko. Nganong? Ayaw ko pakutan na legit! Nagtuo kang nagtuo ko! Kinsa ba ka na mga saban ako? Adugay ko mo uli ha? Kinsa ka? Ngayon tutok-tutok mga pila kay gayon nga gipasagdan talang ka, ha? Gipagayon na talang ka. Pero karon, never nga may tabo nga madawat ng kung yano-yanuhon kung mong kasama. Kay dili ko naman dawat ang imong pagpakauwaw na kung sa dagang mga tao. Buza ay na nag-usban ang kasabot ka, ha? Nakasabot ka! Agoy! Sana? Asa ko? Unsa pa? Sulti! Sulti! Naabag ko sa impirno.
Ikaw ba ni sa Tanisa? Sa tanisa de ko, di pa ni maubojing, di pa ni mao! Pre. Yan ata sila paribunjing, pre. Wah, kato mo lang tawon, pre. Ay, swear na to sa pre. Ha? So, pre. Nara, pre. Uy, Karang nasa gawa sa ilang bay ba? Karang gigaid sa gawas. Ikan mo pinadupa mo na taon. Patay. Ilabas paribunjing mo na. tuod. Dili pa tuduran. Sa nga naman ni siya. Pre. Uso. Pre. Uso, pre. So, kung nang nahawan mo, pre. Kasi naghihimo anin mo, pre. Pre, yung mo bernes, pre. Uso man ang nahawan mo, pre. Hindi na yung gilmira. Yung gilmira. Uso ka Pre. Gusto ko tayo, gisik, pre. Himo yung ana, pre. Uso. Hindi kaya mong birhan. Sulti na yun. Kinsa lagi naggapos ni mo, pre. Asawa mo rin paribunjing. Ano ba? Sa'yo problema ninyo? Paapil mo? Wa man mali ay. Ay nangusta namin ni paribunjing, pre. Okay naman di ay. Okay. Okay naman di ka, pre. Sige, pre. Ano sabi ka, pre? Okay, hani mo, pre. Ay. Bisik! Aro sama, pre. Kaya ko yung isik! Aro sama, pre. Isik! Okay na. Okay na. Ay ko yung yan! Piatoy! Ilumbak pa! Ay, nagisa na. Patang may buot! Bunta na yung ga. Ikiya, hindi ka suwa ka. Ikiya, hindi ka! Wala akong problema eh. Kini ako usawa sobra kayo. Dagdan kami tambang ngay kiya na ko kay battery dax malay ko taon ko. Aning iyang gihimo taon? Mayo ka? Ma'am, aliw tambagi ko. May battery dax ba das Bible? Eh, masuk ka nagkambi pasulti yun. Bujing. Aba, may buntag at Pres, may buntag. May adlaw sa tanan. Ang giinom sid panyawan coffee mix. Oo, of course. Nakita mo nga nag Ati Pres, ang atong ingnon kining bitter nga makapabitter sa atong kalawakan. Better. Ang kaning panyawan coffee mix mauni siya. Said panyawan coffee mix, the best kay imnon na to. Padung sa trabaho kay paningtod ta mahuman nga atong trabaho kay di ta magdukanin ning said panyawan coffee mix kanindot kay imnon para sa ato ang lawas. Kada buntag yun agulya. The best kayo, labi na padadantang surgery diri. Mao ginaya mong imnon diri surgery. The best yung kayo, the best kayo sa nang imnon. Ati Pres? Okay, og ako sa pasalamatan ko yat. Ang tanan nga nagkumar, nag-maintain karon og Sebanyawan herbal capsule with garlic, Sebanyawan herbal capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutas ug sugar. Ayaw yung sipyata pag inom kada adlaw yun. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og isa ka kapsula sa Sebanyawan herbal capsule. Inikpadiuto ni mo, maghapon, usa gyapon ka kapsula sa Sebanyawan herbal capsule, imong imnon, unay ka mukaon sa imong paniudto. Maghapon, inigabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og isa ka kapsula sa Sebanyawan herbal capsule. Ug alang na atong na problema gyud kaayo bahin aning kidney ug UTI. Di na ta mag-uul ana tungod kay dun na nay makapaalibyo makatambal. Makaayo anang atong gibati bahin aning kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon herbal capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon herbal capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon herbal capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha, alang sa atong kidney o UTI, Kugon herbal capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan itong mga kaigsuunan, thank you kayo yung tanan good. Salamat yung kayo ninyo sa paghimog number 1 sa ato ang Sedlinament Oil. Thank you kayo. Basta simbak surban, mo gamit sa ato ang Sedlinament Oil. Maugiday ang haplas dahil siya ang panakit sa tuhod taon. Thank you kayo sa tanang mga ginikanan nga mihaplas sa inyo ang mga bana, sa tanang mga asawang mihaplas sa inyong mga bana, sa mga construction
workers nga at migamit sa tuwag Sidlin Mental. Salamat kay ninyong tanan sa mga driver po ha. Salamat yung kayo ninyo. Kay tinuod mo po ni nga buwagtang sa atuwa para kit sa kalawas sa padut pamaol. Unya kani varicose veins katul-katul kuto sa kabataan ni kay pagitan sa dinggi. Dapi-dapi nga magsakit, bagtak nga magsakit, dysmenorrhea sa kababayanan. Ilikay pagitan sa dinggi kun manghaplas ta sa Sidlin Mental nga anhara mapalit sa butika, di ba kayo gili? Nga anhara mapalit sa butika. Yes. Muna tinuod nga anhara gyud mapalit sa butika ang tinuod nga Sidlin 12. Okay. Dili kita ba patuntos gawas. Di na patuntos. Basig na niya masaag-saag ha. Butika ra gyud amo yun nabalik-balikon kay paita na panahon na daghang kay mga katul-katul tungod sa kinit. Ang tinuod nga Sidlin 12 nalagay sa butika. Og dili ka ligams, ali nang tas Facebook gams. Facebook. Basag layo sa butika ba. Bisitahan na to ang page Sid Marketing, nga itap na to ang Panyawan Herbals. Okay, kalimot mga igala nga i-like na to page na dayon makita ritanan ang mga genuine Sid Marketing products. Muna may gala nga ang Panyawan products sa Sid Marketing mapalit na pud nato sa Shopee. Aha. So Shopee, butika, Shopee, Glayo ta, Shopee. O doon butika ta. Basta sa butika gyud mapalit ang Sidlin 12 og sa Shopee. Okay, thank you. Sinabot na ta. Sinabot na ta. Nya mo nang si Budin Bersidi gams Budin. mga sugal na Sino sa Budin? Si Budin Bersidi maglukluk-luk na siya. Musuri sa nasa samo, magi na padung simbahan. Si Budin Bersidi magdadaog si Sidlin 12. Kauban ni Felix Colina. Aha. Oh, labi na ni Johnny Pepito dia sa Clarin Bohol. Kili Enzo og sa Cool Taxi si Ulysses Rico dia sa Ibabaw Mandawi. Oy, salamat kaya mga panyero sa pagsalig nyo sa atong bantugan kay haplas. Sidlin 12. Thank you. Unya, Bam! Salamat Sam. Ato man tigamitan 11 na sa mga estudyante no kanimo Ma'am Juliet. Si Ma'am Juliet usam ko di siya ka magtutudlo igsuon ni Ma'am Cha Polinar Cruz dito sa Kanmaya Sentro sa Bayan Bohol. Ini kadali mo sa eskwelahan ma'am ha. Yung manasab ang mga staff ni Ma'am Cha ug Engineer Steve Cruz gikan sila sa UK, gikan sila sa England. Sila yung mga trabaho diya sa ilahang panimay diya sa Kanmaya Sentro. Ay ba nga kalimot ha? Ang ilang tubig way problema. Ting init ting huwa man ug dili way problema matungkol kay doon naman kagalingon sila nga kasi tawag ini makina sa tubig ng bumbaw sa in English anak ng gulyat Kuan ka ng water pump. hydraulic o sabi tawag ka na naman sila kagalingon nga water pump so what's the problema dili mawang agad silang tubig ang ato ang mga helper ang ato dihang mga staff ma'am Cha ayaw kalimot sa celebrity ko beauty soap no ma'am Jolie timo sa mga estudyante ang ato ang mga bata labi na sa payas na mga bagong nagdaga celebrity ko beauty soap younger looking kutis artista doon na kayo na moisturizer doon na kayo tayo papaya extra para magpabiling hamis ug puti ang atong panit labi nang dunay mga itom mga atong naong do bagay murag mga bugas-bugas sa uon sa up ng katol sa celebrity ko beauty soap ayo lang mo pagpalit bisag asa ha pangutana sa butika tungod kay usahay wa mida makadto mi sa lugar may tagna amida para among ipaambit sa ato mga listeners at mga kaigsuonan celebrity ko beauty soap dalit ka to sa Sid Marketing. Ate Pres! Okay, ang isendo na to karong adlaw gulyat. Si Dudong Bunjing, Ate Pres. Bunjing. Oo, kaning dinaog-daog taon ni sawas Dudong Bunjing, Ate Pres. Kaluoy, no? Kulataon niya, kulatahon. Gaid pa katapusan, Ate Pres. Yung suwat, gigaid siya, bunalan pag yung kaldero, paita eh. Gitabagan mo sa Antoy ko bubuya sa nga. Tabagan siya Antoy nga, kasabidaan. Abuti mo kasabi. Kasab niya. O kasaban po niya, kay kasabaan kasi mo asawa, bawas lang ng iya, nagunahon na ka. Pagtok o. Hagtok ang Hagtok din. Porting bukula. Kaluoy, no? Kung kayong bakba. Kulatan. Boxer po niya sa awa, Pres. 6 rounders ba? Mo ba? Murag si atong amigo bitaw, Jis, kita to, atong amigo Gams? Jis Burha. Atong amigo Jis Burha. Gams Jis, o boxer ba niya, sukig kumo. Mao niya Babae asawa. mo niyang... Babae, pero may boxer yung babae, Ate Pres. Oo, no Oo. ba? Atay sara, no? Mao ni siya, ni undang. Grabe kay muklata. Mao niya problema, Ate Pres. Utsaon niya, ikihab ko niya, na dagang nagtambag, nga ikihab niya yung asawa. Nakihagit yali na. Uy, kay... Nga. Napaingon nga, battered wife. Basta na siyang, ni Bambina nga, tapos Bible. Niya, naam ka. Mukiha ang battered husband. Ano tawag na, be? Ma'am, sa be? Kung ibase ni mo dire sa ato bilang kasulatan sa Panultihon, Saban. Kapitulo 31, o ari dire sa unsengan ini, verse 26, gingon dire. Kadit sa kayo, ha? Ang! Ato ni klarohon, ha? 26, inubanan sa kaalam ang iyang pagpanulti ug mangdiluyon siya.
Di ba niya? Di ba sikulatan siyang bana? Pero kung nakasulat din sa balang kasulatan sa panultihon, verse 27, chapter 31. Usbo na to, panultihon, chapter 31, verse 27. Kugihan siya, ug kanunay magtanaw sa mga kinahanglanon siyang banay. Sa 26, inubanan sa kaalam ang iyang pagpanulti ug manggiluyon siya. Pagdili sa ubos ha. Sa 28, gimahal ug dinaig siya sa iyang mga anak ug dalaygon usab siya sa iyahang bana. Wa man nun gibutan diri kay wa pa man toy anak kami tumaw sa mga sugilanon. Apan ang bana moingon kaniya. Ani kabut diri sa verse 29, mga nagud ang bana. Ang iyang bana moingon kaniya daghang mga asawa nga buutan apan walay makatupong kanimo. Kuno isultis bana. Kining nahitabo sa ato ang sugilanon pagkabaliha. Nabalita man. Ngano lagi bam? Wala man kining akong gibasa diri. Wa man ni mabatuning nga mga kinaya sa iyang asawa. Ang iyang asawa sige man lang manakol. Nay ha. Ngano padakol pud siya oy. Pugihan siya og gitahod sa katawhan og dili mahadlok sa umalabot. Ha? Inubanan sa kaalam ang iyang pagpanulti og manggiluyon siya. Kani mao na dili nahimutang verse 25 to 26 to 27 hangtod sa 28, no? Apan diri sa mugatras ka diri sa 31 verse 10, ang buutang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas. Matod pa dire. Karon, kung imong paminaw ng sugilanon nga gipadangat kanato dire ni Bunjing puro bali. Kanang Sir Bunjing, ipakita gyud ang imong pagkabana. Ti amoy gigaid, gidupa pa ati pres. Do eh. Wa pa may pinisanto. Nga naman sa siya oy magpadaog man. Mao na. Ipakita unsa? na mo gyud mga bana ati pres. Iyo oy, abi ni mo good bam. Kung imo itolerate ng imong asawa nga na mo kan man na magdara magurap pero imo ginang tinudon. Kada bang imo yung kuan man ba yung pagkain ana. Kani kuno iyang asawa kay baksir man kuno ni una. Oh. Baksir kuno ni una. Ya siya laki man siya. Mga bitaw no Ay, kung ina. ipakita gyud diya kay ngano o pananglitan wa pa man maghisgot nga naay anak. Ako lang gibasa diha pananglitan wa butang panahon na ana sila ay anak. Ay kung ina siya masigduyan sa bata na ubos sa iyang asawa. Oh, mo na kun ina na mo grabe na ang batas ano samot na kun kuan good anak. Ang akong panahom. Ang akong panahom. Oh, ang akong panahom at pres. Sa kay bato niya kung maabot ang panahon nga magluya siya. Wala magkamang lang siya. Kay kana lagi kun imong pasagdan ang imong asawa ngayon ana nga kulatahon ka kun uy intaw ni lalaki ka. Ikaduha sa natin pres kasi mga kumpari. Oh, good. Abot mong kumpari ka. Ikuan ka sungugon ka bulihon ka sabi ka di ba? Murag katawanan. Di padupa. Magkatawa mga tuto. Unsa? Ipakita ang imong pagkabana dong. Unya, ayaw o ka nang iyon anang mutugot ka lagi na. Ikiha, katingin mo nga, ikiha namin sa, sige, ipatawag sa barangay. Oh, muna, aron mo pa, Usap messenger. tayo angel ka nang, kuan gani ka nang, ang kanang ilang hingulat nga bana, panalitan ng babae mo, kaya na may gingon dito nga, kanang, dili pa do ulong pila kadupa, so tawag ana, ti RO, si tawag ka, kalimot ko. Kada bang, na ibalawag ang bana, dili pa kaduol pila ka mitros. Oo, kanang ikiha na. Oo. Sa to pa kini siya mo ikiha kaning asawa ug ginana muna dili siya nakaduol dili siya makaduol sa pamanahin mo ang banang ipalaylo lang usab itanawon na to ug makalihok pa sa siyara. Pero katawanan Ay lang usab ay layo. katawanan gyud kayo ang kahimtang sa bana kun inana na lang ka pirme nga magpadaog ka lang sa imong asawa. Sipat pa sa siya kaya Ha? kuan man kay sigim sa sing ino kay barkada. Ya basto kita bagan sa ni Antoy nga. Unay na. Aduna sa ni siya bisyo. Kita bagan lagi ni Antoy. Tingali sa ang asawa maglagot nga magsigila sa kag-inom ko yung barkada di ba? Di siya sibisig sa wag kay Paksir magud. Ani na lang. Basta tudog doon sa mga apan nga angay kasukol sa mga asawa. Paghimo kunog mga butang diha, paghimo kunog mga moves diha nga kanang murag-budayeg sa imong asawa. Kay Kada ba mo tabang ka sa bulahaton sa bahay? Practice sa judo. kahit sa kining na itabo ni ano, mas arang-arang to ko nabatian ta. Adto ko duha ako dito. Hindi duha ako sa akong boyfriend at press. Yeah. Dakong kape, palaman,
Nga naay ka ng Pan. kape, palaman, unya pan, nagdasa ko ka ng dili kape para sa iyang mga bata. Dasa ko grabing alcohol para dili sa mga hunaw kay Kalabing baya sa kwan, oy. Bukat pa kayo yung trabaho. Bukat pa kayo yung trabaho ba daw. Labing kayong stepmother. Ayaw pang hunaw kanila gamita. Unsay linya nga gilitok sa laki? Nindot Unsa man kayo ba? paminaon. Unsa man ba? Katong gisulti na ko ni mo sa una, April kalingon jud ang bana. Wa jud kabuhat ako asawaan. Ay. Ano? Naging na tayo mga bata. Pa, ang mga ninyo mangani ka, bumila lang pang asawa. Pag-usap na mo kita, isamot ka nindot. Yan naman. So, nagtikita do ko ni Murumbam kay Elisa naglikid akong motor. Maudi ay! Tapos sa tutuloman nun. Good ako! Ay, pasot!